Atumanan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tagoal ko sa pangan nga Kyla. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. Iris. I just don't wanna miss you. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdahasingan nga Kyla. Kayla? Magandang niya. Kay na gustong makik-table ni mo. Okay, ma. Ako din si Robert. Ikaw, Kyla. pwede ko mga number ni mo, Kayla? Sige, sir. Sure. Okay ra kung makiglaan ko ni mo. Ha? Ay, kabalang ka. Mayroon na kaming oras. Sir Robert. Hoy, sige na lagi mo kuyog anak ni Robert, no? Nga naman di ay, bawal di makikuyog sa tong customers? Dili man bawal, tay, pero ayaw kalimot ha. Bawal tang ma-in love sa atong mga customers. Tingalig nalimot ka kung unsang klasiya sa trabaho nga atong gisadlan, ug tingalig nalimot pud ka nga mao ni rason kung nganong nagkaila mong Sir Robert. Vernie. Kayla, ayaw na pag-expect nga doon na pa'y lalaki nga mutarong panato. Vernie. Hey, ilom kay ka. Huwag ka ganais pagkaon gani. Pwede na tagmamalhin. Robert. Dili na ko. Oh, ha? Ayaw ka bala ka. Dili ka mangayog bayad sa akong oras nga gihatag ni mo ron. Pero dili na ko. Kayla, no-offend ba ti ka kay gibayaran ti ka? Oh, sorry. Ang ako naman good nga di na ka mo entertain og laing customers. Og nga no. Nganong imo ning gibuhat. Tungod kay... Tungod kay unsa. Oh, ganahan ko nimo. Robert, wa malimot nimo kung unsa kasihas trabaho nga. Nga na ako. Dili ka ba di mauwang makig-uban ako sa publiko? Unsaon na lang, kung naimakailan nimo og nako. Wa ko'y labot. Kaila. Kung andam lang kang mag-usab sa mga kinabuhi, tabangan ta ka. Robert. Mahal ta ka. Ug willing ko nga muris ko nimo. Unta hatagan ko nimo chance. Aron ma-prove ko diha nimo nga tinud-anay nga kung tinguha diha nimo. Robert. Robert, madawat ka ako sa iyong inahan. Gikulbaan manggod ko. Ayaw ka bala ka. Narak ko sa mong kilid, Pirmi. Basta kayo mo na to'y akong gingon nimo. Ayaw pagkisugot pa sa mong trabaho. Robert. Untay trabaho ni mo, day? Kuan, tita. Working student siya, ma. Na siya magtrabaho sa usa ka fast food chain samtang nag-eskwela siya. Tita. Mao ba? O gusto may kurso ni mo? Hospitality management mo yung gikuha, tita. Ma, magsige na ba lang teksturyahan eh? Pwede mga aon sa ta kay wala gutom na da. Oh, babe, wata ko kayo ta. Ihatod ka. Magkuhalag ko jacket. Sige, babe. Arang-arang manikahimtang silang Robert. Layo ra kayo na ako. Maayo kay makahigayon kung pakigsulti ni mo nga wa ang akong anak. Gusto lang kong mahibaw ka. Wa ko makauyo ni mo para sa akong anak. Tita.
Usa ka engineer ang akong anak. Unya mamunit lang siya sama nimo. Ambisyosa. Kana kila. Ma, ato sa may. Ako na sa siyang ihatod eh. Oh, sige anak, amping. Ari sa mi, tita. Oh, no sa ka. Mura magagawa sa mood nga makiksulti na ako. Nabot lang ta din sa mong apartment. Kung doon na may batingan na sulti sa mama ni mo, ako na yung mga ipasensya. Robert, doon na ka ni padul nga ng atong relasyon. Kayla, oo, sagulang pangutan na ha. Tingaling nagusik-usik lang kasi mong oras na ako. Tingali pohon makaamgo ka nga. Dili gid ako ang babae nga para gyud nimo. Kayla, babe, may mo ba ayaw unhi ang mga butang? Ayaw pag-una-una sa mga butang nga uwa pa may tabo. Nahadlok lang ko. Dili ko gustong masakitan. Dili ko gustong mabawa ka na ako. Di ko mawaan mo. Mahal ka. Ug wa kay labot kundi kagikan. Ang importante mo ang karon. Robert. Will you marry me? Robert. Di ko gusto nga mawa ka pa na ako, Kayla. O gusto kong buhaton ko ni. Aram mo to kagid nga mahal ka. Ug naani padulngan ang tanan. Robert. Yes. Yes. Magpakasal ka aning babayhana? Robert. Dili ko musugot. Ma, di ka makabutan ng bahinan ako. Ako kining kinabuhi. Ug ako kining katungod. Ha, nakaton ka na sa pagtubag-tubag nako. Tungod ang babayhana. Ma, ayaw laglay nagsabot. Ang ako lang ipangayo ni mo nga sabton po ni mo nga akong pagbati. Kay bisag usapay mo isulti nga bati bahin kang Kayla. Di na makausab sa kong pagbati nga to niya. Huh? Mahal na ko sa Kayla, ma. Robert! Pasensya na ha kung di may magkatambong si mong kasal diha. Saon nga, layo manggod o dako kayo magaso sa plite kung mubiyahe may pingon diha. Anong god pa ang kwarta nag. Ang plite nga imong ihatag na mo, aw amo na ikonsumo dire. Ang busog pang imong isuon. Sige ra pa, nakasabot ra ko ninyo. Ay kabala ka pa, magpadako kwarta ninyo diha. Og kamo na bahala mo palit og pagkaon diha, ha? Salamat nak, og congratulations. Babe, thank you ha nga. Imo kong gipakaslan. Kana tungod kay mahal ka, babe. Robert, gibinuangan ka lang anang babayhana. Kyle. Ni astiyo ni mo. Siya mo ay mo pamatuod ni mong gibinuangan ka lang anang babayhana. Oh, Robert. Kayla, nagkaila kay kunin mo. Usagos imong nahimong customer sa club, di ba? Bayaran ka. Huwag ko magdahom nga mangingilad sa deka. Kay ultimo nga akong pag-umangkon, nadagid din mo. See? Ha? Giilad ka lang niya. Napa siya'y pinaingon-ingon nga working student o nagtrabaho isip crew sa fast food chain. Ha? Pero ang tinuod, usaday ka babae nga bayaran, babaeng hugaw. gusto na! Robert. Daan ko na hibawa ang inyong gipanulti. Og ikaw, tiyo. Uyuan talang ka. Ug wa ta ka hatagi og katungod aron imong bastoso ng akong asawa sa adlaw pagin sa mong kasal. Robert, nabuang ka na, ha? Usa pa na sa imong ungak, kanimong gibabayhan lang imong gipili. Bisag unsa pa imong isulti ma. Asawa na nakus Kayla. Ug wa na kay mahimo pa na gawa sa pagdawat nga imo siyang umagad. Ha? Wa ko mangandoy og umagad ka parehas niya kahugaw. Bisag ka sa dili og dili na ko siya madawat. Okay ma. Di sa nakupugso ng akong asawa nga imo siyang luwaton. Robert! Salamat sa inyong paggubas sa adlaw sa mong kasal. Wa na lang yun inyong gihuwat nga mahuman yun kining gabi na. Robert. Mamahawa tali Kayla. Di ko musugot nga ilapat ang pagkauwawan ug maayo dili. I'd give up forever to touch you.
Dako kay kong pasalamat ni Robert nga naabot siya sa akong kinabuhi nga anda mo laban o moprotektahan nako bisan pa man siyang pamilya. Nagtuobi agad ko nga wanay lalaki pa nga motarong nako. Pero nasayop ko. Kaya na-prove ni Robert nako nga mahal ko niya. Maong nag-usab gid ko o gitarong nako ang akong kaugalingon. Wa nako usiki ang gibuhat nga pagtalikod sa tanan aron lang makauban ko. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Ito mga higalan, kaagin ay Kayla nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagaluhan, Iris. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Haka, utubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pahat-panan. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dwayne, 30 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa paghubag sa akong tiil. Aron ingon sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kinahanglan na tingalit ang mugahin og oras ni Daisy nga atong anak ko, Dwayne. Sige na lang tagtrabaho. Wala gyud oras sa atong anak. Ayaw kabala ka. Karong Sunday humantog simba. Manglaag tas mall. Ato siyang isuroy aron malingaw siya. Sige, sigurado yung kung malipay ng bataa. Humanang tagsimba. Asa ta mangaon? Mangita na lang tasod sa mall. Agdon taning usaay kay dugay na raban ning wa makalaag. Ah, sige ba? Yay! Unya karon nak, humana matagkaon. Unsa may gusto mong buhaton? Di ka gustong mag-playground na? Dili, ma. Kadaghan naman ko kasuway, ana. Mao ba? So may gusto namang buhaton nun? Ay, mama, kana na lang ay. Skate. Uy, kibaw di ka mo skate, inday. Oo ba? Naamang gani niligid akong shoes. Gipalitan manggod kong mama. Mo ba? Nice, ana, uy. Walay ko may bawa nga. Skate shoes din ang imong gisulobron. Unsaon, pero may mangkang wasbay. Sige na lang kag panarbaho. Sige lang, good. Ang importante, namawi ko ninyo ron. Hi, sir. Ma'am, pwede man mo nga mo try og skate ni ma'am? Natay mga pangdagko pod nga skate shoes. Ikaw, ana. Ganahan ka mo try? Na, di kong kamao, ana, oy. Asuhay lang, good. Di lagi ko, ana. Kung gusto ka, ikaw na lang. Ako na lang picture ninyo ni Daisy. Oh, ikaw. Bawde ka. Kibaw ko kanin sa una. Ambot na kakaroon. Pero suwayan lang, good. Sige. Tauhan! Mag-video ka ni mo, ha! Kahibaw pa ba ko ani, no? Pila pa man ito edad na ko, nga nakasuway ko ani. Ay, bebe. Mulagan ako. Ako suwayan. Aray! Aray! Sakit ka sa mong tiilan, eh. Paglangas kay natambal ko ni mo. Ikaw man sabkod. Suya-suya, pagkikas imong anak, eh. Aray. Lahan. Hubaga man din imong tiil, uy. Napilo man yun ni paayo pagkatumba ni mo, God. Kita kayo sa video sa akong cellphone sa diyang gikuhaan ta ka. Aray, huwag dili magyutingalin na kung kayang manarbaho yun, eh. Unsa?
Grabe yun kahubag sa kong tiil sa diyang napilo ni. Ug milabay ang pila ka adlaw, bas ni hubag pa gyud ni hinungdan nga maglisod kog lakaw. Ug wa sad ko mo trabaho kay dili man gyud madaay lakaw. Ug tungod kay dili man gyud ko komportable siyang pagkasakit, ako kining gipahilot. Pagkahuman, mas maglisod na mahinuon kog lakaw. Kay ultimo ko mubarog lang ko, di man gyud mada. Unya, Han, muduha naman ni kasimana. Murag, uwa man gid ko'y nakitang kausaban si mong tiil. Magpa-check up na lang ka ta. ay na, watay kwarta eh. Duha ko kasi mana nga, wa mo sus trabaho. Anya, sagdan ra ni nato. Maayo ra lagi ni. Ay, nangumusta ba si Sir mo? Kay kung dili pa ko ka makabalik sunod buwan, basin ko mangita siyang ikapuli nimo. Unsa bay? Tinuod ka? Wala gibay Dwin. O bitaw nga nanawag ko nimo. Bay. Pugso ni magtrabaho, bisag di pa nimo kaya. Wa ko'y mahimo. Kaysa taktakon ko. Lisod na ba kayo pangitag trabaho ron? Han, Mauday nga maglisod kag lakaw. Kay grabe naman ay kahubag ng tiil mo bay. Lagi ba yun? Sakit ang mga hantod karon. Pero padayon lang yapon ta balag sakit. Masakit mangguga. Mawad ang trabaho. Kaya dili mo sabot atong amo. Maugid bay. Han, kadako bas bunog ana imong tiil uy. Okay ra ka na. Lagihan. Wa man unta ni ato pero karon dakot maging bunog. May katay bigis ang bagtak. Ipa-check up na ka na nato, bi. Kay musa naman nakabuwan sukad nga may hubag ng imong tiil. Basig na unsa na ba? Han. Muusa na kabuwan, pero ang hubag naalang gihapon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Dok, mag-usa na ni kabuwan nga ni hubag. Unya pagka ikaupat nga simana, naay dakong bunog. Normal ra ka ni? Dili ra ba ko angay mabalaka ni? Ikaduha pangutana. Pwede ba ni nga sprain lang o naay posibilidad nga nabali ang bukog? Kinahanglan ba kong magpa-x-ray aron pagsiguro nga why fracture? Di katulong pangutana. Unsay angay na kong buhaton sa bahay para maubos ang hubag o kasakit sa kong tiil? Ug pilam day kaadlaw o semana kasagaran maayo kung ma-injury kag sama ani. Ikaupat o katapusang pangutana. Pwede ka ako magsulubog mandahi o brace sa kong tiil? Dili ka mo samot? Kung mapabilin gihapon ang hubag, pila ka adlaw gikan karon? Ug unsa may angay akong buhaton? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dwayne. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usama na ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadling drugas, kay usama na ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buwatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ng mga problema si ato ni Eileen Batahan ang mo tambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga walk with quiet confidence and humble strength. Ayaw paginambog no, pero lagi na ko no. Humility is a virtue. May kuno nang magpaubos gyud ta, pero akong life experience kung sobra ra po kapag paubos matamakan man imong liog. Tunagay mga panahon gyud pod na sa akong life experience. Mupaila po kagon sa puy mo ikabuga. Otherwise ibuli gyud ka. Bugal-bugalan ka, ibuli, ug di lang po ka mo sukol, murag para sa ako, di na maayo. Para sa ako lang na, Okay. Si Dwayne nang atong magtatampo karon adlaw, 30 years old, taga Cebu City. Hubag giyang tiil, no? Unang pangutana, Dok, usa na ni kabuan nga nihubag unya pagka ikaupat nga semana na ay dakong bunog. Normal ra ba ka ani? Dili ra ba ako angayang mabalaka ani? Mabalaka gyud ka ani Dwayne, no? Kay
ning hubag meaning na ay trauma, na ay tissue damage, no? Kinahanglan gani nimong kung mahimo ipa X-ray kung wa bay finding nga makita diha, no? Labi na gyud na ay pus formation. Alarming ni siya, Dwayne, kay but pasabot na infection going on. Ya may tabo ra ba na infection nara na sa tiil, mada ang kagaw sa pagdaloy sa dugo, posible ni siyang mukatay diri sa other parts of the body, mahimo posible kang masakit o kining gitawag na tog infection sa dugo nga septicemia. Kaduhang pangutana, pwede ba ni nga sprain lang o naay posibilidad nga nabali ang bukog? Kinanglan ba kung magpa-X-ray para masiguro nga walay fracture? Yes, kinanglan ka magpa-X-ray. Kung mayong kag-sprain sa ligaments na siya, tendon ang ligaments, sprain na siya. Kung mayong kag fracture, kuha na siya ng bukog. Lama X-ray para masuta kung sprain lang ba ni siya or fracture. Okay? Klaro man kayo na sa X-ray. Katulong pangutana, unsay angay na kong buhaton sa balay para maubos ang hubag o kasakit sa akong tiil. Ug pila man di ay kaadlaw o simana kasagaran maayo ang mga injury. Depende sa injury, Dwayne, kung unsa ka dugaya maayo. So sa home remedy, inom lang kag mga analgesic pagpahupay sa sakit ug wa pag kay panahon matug doktor kung naay hubag labi na infection inom kag antibiotic, no? Pero mas maayo gyud nga moadto kag doktor. Sa health center naman lang matagaan kag amoxicillin ba, ampicillin or tetracycline or unsa may antibiotic available dia, cephalosporin, azithromycin, depende sa mong budget, kaya ning azithromycin perting mahala, no? So, depende sa extent of the injury ka mo expect nga maayo ang hubag sa dili lang sa tiil kun dili sa other parts of the body. Ikaw pa to katapos ang pangutana, pwede ka ko magsulob og bindahe o brace sa akong tiil. Dili ka mosamot kung magpabilin gihapon ng hubag pila ka adlaw gikan karon unsa may angay na kong buhaton. Mas maayo nga ipatanaw gini mo og usa ka expert, Dwayne, kay para nga magaidan ka, no? Ako ikasulti dili maayo nga ditsuhon lang nimo bandage kay murag maghuom na hinon na diha, di nakahungaw. Mas maayo man pug na apoy oxygen supply din napita mahangin-hanginan, no? Ug kung na magani infection gawayon kinahanglan nga imo ni siyang butangan og mga antiseptic solution like betadine, bertayulit, alcohol ba or soap wash ba para di mo daghan ng kagaw. So hinaut nakasabot ka sa explika ni Dwayne ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanunayon ng pagpaminaw sa atong mga RMN program tas kita rating din sa atong lugar. So kumulawa sir sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Nagang salamat ug maayong adlaw.